Panglaba daw dito pa, ingon ni mama. Sa? Panglaba daw dito, ingon ni mama. Maka na po, kita magpapahulay ito na. Papahulay po tayo, kapoy bagay ito. Ah, pa, sige ramang kaghigda diya pa. Si mama ramay permigaliok daris balay. Malabo lagi ko niya na. Kung gusto siya, manglaban lang siya karon kung gusto niya, kung madali siya. Sige, ignan ako. Sige, ignan ako si mama na. Siya na lang mga Ay, pa, pero kabalo, bitaw ka pa pa. Daghan kay atog mga silingan na babae, gatan-aw sa imo pag dito ka mga labas sa gawas. Sa? Daghan kay mga silingan na to na babae, gatan-aw sa imo pag dito ka mga labas sa gawas. Ano mo daw? Kay gwapo daw kay kapapatapos. Kakakita daw yung muscles. Kakakita daw yung muscles. Nasos ka na siguro maglaba ko inani na. Ma-flex ang akong biceps, no? Tapos nabagit tattoo ba, no? Sige pa, ignan ako sa mama pa na siya na lang maglaba. Ha? Ignan ako sa mama na siya na lang maglaba. Ayun, sa. Man, Dagan labanon dito? dili na dito, gamay raman to. Say, gamay. Kung ano lang? Nang laba, magugapon. Wala ko man ito natarog laba. Ibalik to kay otro na ko itong laba. Di ba? Sila to ha. Papa. Para, tarungan ako itong laba ha. Ako rin laba. Wala mo ko ikapoy, okay na ko. Ha? Ang ano mo pa, gikapoy ka pa. Ignan ako sa mama. Okay na, nakapawin ako. Ano ka dito ko? Patong apit to, gilaban ako yapay. Tunong ko itong laba. Papa, gwapo. Nilan na po ka na. Ay naku ninyong ilaraan ng inyong gwapo-gwapo nak. Natagkam na ko anak. Basta mo yung nga gwapo. Nagin mo ituyo. Samot na ka. Kwarta na po na ba? Ay, kwarta ba? Hatag gis pa, be. Lagi. Ngayon, lagi jis mo na. Gwapo-gwapo na yun. Ngayon jis. Tinakon nyo. Maila na na LG. Kinain nyo jis. Oh, ewan ang side oh. Thank you, pa. Ano dito? Sabi niyo mailan ko ninyo. Psst, pa! Pangugas na dyan plato, pa! Pagulat sa guna, kita kag-upload pa tag reels na. Sige. Sige, upload og reels kay gakasalig naman ka na, gakagwapo na ka, gakamurano na ka, gakasexy pagyug ka. Munahan pa tani mo na. Wala, oy! Alat. Wala, lagi pa, tinood man jud. Ano ka sa plato eh? Inod? Oo.